si Lotlot, ginaingon, nganong doon na may bana og asawa nga magbuwag lang ug di maghuna-huna sa ilang mga anak kung unsay mamahimong bation ini. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Usban be. Og! Ah, unsay sakit? Naanad lang yung panagpa na ko. Ay kinaada naman po kag pamabay. Bida, di gani ko gwanta ni mo sikag dapat na kung bayhana ka, buwagyan ti ka. Ah, oo, buwagan ako nimo ron. Kay may babae naman ka. Oh, bida, ikaw ah. Wa kay laki ha? Wa kay Pabuang laki. ka, kay nag-una-una. Baos ako. Babae ka? Wa kay angay nga mo baos. Bida, di ka ngayon na. Wa di ay ha? Wa di ay ha? Og, Ha? Ha? og, Ha? Ha? Ah, og. di gyud ka muri ako tarong. Ay! Unsay? Ha? Ah, sikaran bit. Og! Di gihapon? Ha? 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 Ikaw sa tsikara na Biin nga po. Uli na sa inyo, Lutlot. Dili ko, Lolo. Eh, basta mo kasabo ang kalingoon sa imong ginikanan. Ako na siya'y mapagan ini kay dayon na ba sila ingon nga may konsentir ko sa imong layas-layas. Dili ko nila kasapan. Kay dili man sila mangita na ako. Lotlot, babae kang dako ha. Busa ayaw pag anad-anad ng kadaaway nilang mamagpapanimo nga dayon kag kawagtang dito sa inyo. Nganong nagminyo man sila, Lo. Nga di man sila magkasinapot. Wagit ko makasabot nilang mamagpapa. Kada adlaw na lang silang mag-away. Ay, mao man yun ng banya kasawa, mag-away man yun nga ba? Siya, mga pagsuway ka nga, Lotlot. Kada adlaw git, Lo. Ay, mga lamas lang ka nga, oy, kinabuhi apo ang away-away, uy. Ganong gipadako man ko nila. Unta sa gamay pa kong bata, nagbuwag na sila. Dili kay gipadako pa ko nila. Aron lang maka-witness ko silang panag-away. Magdinapatay para bakit sila, Lo. Unsa? Oh, may ganuli ka na, Lutlot. Oh, kang kinsa na mga butang pa. Ako ah. Di na ako gagwanta. Ang biya na ko din eh. Oh, Ikaw may baon ni Sato ha. oh, Sorry anak, sorry. Di mi magkasinabot sa imong inahan. Maong ubiya na lang ko. Lolo, anak. Ika'y nasulting mama ni mga biya na ko ha. Di na ko kaagwantas iyang kamalitan. wa mo'y ayo nga pagkaginikanan. Milagro. Unsa bay milagro, Buswing? Nga nanghagat kag inom Lotlot. Tinuod ni. Ano yun? Imo ni. Imo ni Lotlot. Oh, imo ni. Imo ni. Gamaya sa tanang tagaya, uy. Pun ina, Buswing. Sa muka. Gamay ra, oy! Punan! Punan! O, kana. O, puno! Puno baso! O, puno baso, ha? Ha. Di taon nito balot. Bino ni, ha? Sakto rang gidaghan na ini. Sige na, dawatan ni. Og im na. Ah, baby. Oh! Grabe, ha? Ah! Nuha rag yaro. Ah! Mura malagwa! Unsa? Para sa ito nga na imo. Sige nga. Ito ako no sa ilang buswing. Nangong og inom. Da. May buot na slutlot pa, oy. Bahala to si. Muingon ka lang niya nga. Ay, nga ba niya? Kaya ikaw ang imong banya, mo ba niya kaingon nga nung napariwari si Lotlot nga bisig asa niya lang manong og inom. Simba ko, mahubog siya. Mamabdos kini, saan lang niya na, ha? Ay, noon. Unsa? May nang mamabdos aron ang iyang bana nay mo atiman niya. Kapoy ba ini kinabuhi ah, oy? Ginoo ko. Wingon ka lang niya, ana. Oo, lot, lot, lot. Buhay ilang ko, lot, ah. Niya, abi ata sa amo, lot, ah. Eh, tite sa imong kwarto na. Ah, oh, oh. Wa ko'y saing niya. Ikaw may nanghagat. Oh, Ikaw, Kuy. Uy, ala. Kinsa man nagagod niya sa kwarto ni Dong Buswing, oy. Unsa ganing minuha nga, Buswing? Daddy, listen, please, Daddy. I don't let me need explain. your explanation. Oh, Dad. Palargahon ko ikaw sa Amerika. Ha? Og adto ka na dito puyo, uban ni mami nimo. Oh, Dad. Pero, Dad, basig, Basig unsa? basig mababdos niya sa lot-lot sa among gibuhat, Dad. I don't care. Oh. Ang importante nga malikay ka niya itong babayana. Lot-lot. Hubong niya siya sa lot-lot. Lo, Lot-lot, ayaw itong guba ang imong kinabuhi. wa may lingaw, lo. Dugay naman sadling naguba ang akong Ay, kinabuhi, lo. kalimti na niya tabo sa imong ginikanan. Kalimtan? Kalimti. Di dali ka kalimtan ang tanan, lo. Wa nila huna-huna ah, nga sa ilang panagbuwag. Dunay anak nga masakitan ug magkuba ang kaugmaon. Hanay lami ang ako pagpakabuhi ning kalibutan na, lo. Mas maayo pang maghiko ko. Magpakamatay ko, lo. Ayaw nagbuhata, lot-lot. Ha? Eh, katungan ka, katungan. Ayaw nag-usbag inom, ha? Ayaw nagrintaon. Bati ka niya, usa ka babae. Unsa yato, ha? Na Uy. si Buswing, sir. Sir, sir. Ma'am, ha, ma'am. Ay, sorry. Uy, Ikaw itong uy, yung uyab so? Dili mi uyabs, ma'am, ma'am, uy. Pero nagka-Georgia na mo. Oh. Nawan na. Una man si Boss Dong Buswing din ni, oy. Unsa? Gibalarga siyang daddy sa Amerika. Kanusa lang? Human na tong yanhi ka. Nakahibaw man si Sir Atugod. Kaya daghang mga maiden nga mga marites. Sila misulti sa daddy ni Buswing nga nagdasig babae sa iyang kwarto. Oh na. Wa lagi ka mo tingog. Oy. Oy, day! Oy, oy, day! Asa ka ba ingon, oy? Oy, day! Oh. Si Buswing? Wa ko mularga. Wa ko musugot. Kumusta naman ka? Yani ko aron aron ang tasultihan kang Nga, nga nga unsa man ha? Lot-lot? wa na ko duk-a, Buswing. Oh. Usa. Bagtas ka? Ha? Wa ka masuko. Wa. Ano man? Happy kay kung nga mabdos ka. Ha? Lot-lot. Pakaslan ti ka. Unsa? Magpakasal ta. Tingalig tingalig maparehas ta sa akong mama ug papa nga nga nagpakasal pero nagbuwag giapon. Mo di may tabo na to doa, lot-lot. Promise na ko. Panggaon ug mahalon ko ikaw hangtod sa katapusan akong gininawa. I love you. Salamat, Buswing. Lord, thank you. Thank you, Lord. Kana, kana, may gusto na ko makita nimo. Nga mukatawa ang akong love. Na-discourage na unta ko sa akong kinabuhi tungod kay broken family na manggod mi. Salamat kay naa si Buswing. Og dili maparehas ang among anak nga ma-member sa broken family. O itong mga kasama, ang kaagi ni Lutlot, dinining tulubanon. What's the style? Broken family style.